Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Muapyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukaplot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukaplot ko sa iyong presensya. Unya ingon siya, human niadto balik baya o liguna. Amen. Liguna. Okay. So dinhi sa akong pagtuon, si Abraham aduna gyud siya'y kusog. Og ang iyang kusog mao ang pagtuo. Abraham's greatest strength was his faith. Ang iyang pagtuo maoy iyang kusog. Gawas pa ni ana, siya gani ang giingon amahan sa tanan kanasuran pinaagi sa pagtuo. So dili basta-basta ang faith ni Abraham. Apan sa diha nga mikanaog siya sa Ehipto, naluya ang iyang pagtuo. Ngano? Tungod sa iyang asawa. Lucas 12, Genesis chapter 12, verse 10. Nganong naluya? Niingon siya, Sarah, guwapa ra bagid ka kaayo. Ingon siya, wala ko'y nakitang babae nga pinakagwapa ikaw ra.
mga naog rabata karon didto sa Ehipto, makit-an ka sa mga tauhan ni Paraon, kaibgan yun ka. Kay muingon man sila nga bana ko, patyon yun ko nila. Ing na lang, nga igsuon ta. Okay, so naluya. Naluya. Nahitabo ba? Nahitabo. Mausab si Peter. Ang naa sa sulod ni Pedro, ang pinakakusog nga naa niya, kining iyang kaisog, isog ni si Pedro. Peter was a brave man. Apan sa diha nga niabot ang punto ng iyang pagkaisog, masulayan, napaong ang iyang kaisog. Og niingon ang Ginoo, Pedro, mutok-tugaok ang manok sa dihang ilimod mo ako sa makatulo. Tama ba? Amen? Amen. Isog ni si Pedro. Tiyaw mo, nagitigbas magani ang dalunggan sa nagdakop ni Jesus nitong gabi una. Isog siya, ingon siya, walay makahilabot nimo Ginoo. Andam akong magpakamatay tungod kanimo. Kanang muingon ta na musalig, salig ta sa Ginoo. Sa baba daghang makasulti ni ana, pero pag abot sa insakto, nakaingon ko na pinakaisog yun ang atong Ginoo. Wa man hinoy mabasa nga nagabusar siya, pero sa aktos kamatayon, diha nakita ang kaisog, wa gyud siya. Daghan mang isog sa kalibutan nga madungog nimong isog ng tawhana, pero kung naa na sa babas kamatayon, ambot lang. Tama gyud ng awit sa mga naa sa bukid. Kanang di naman gyud malitok ng God is so good. Ang ilaha, God is so good. God is so good. God is so good. Is so good to me. Dili ben malitok ang is so good. Okay. Mauni dinhi si Pedro na ila ang iyahang kusog. Ang kusog niya maong iyang pagkaisog. Si Abraham, ang kusog niya, maong iyang pagtuo. Si Moses, tanaw na to, asa ang kusog ni Moses. Numeros chapter 12. Verse 3. Mauni ang iyang kusog. Numeros chapter 12 verse 3, Moses was a very humble, ay mapainobsanon. More humble than anyone else on the face of the earth. Tinuod gud kaha ni, na humble gud siya. Kinsa may writer ani? Okay. Writer, tanawan ng inyong mga Biblia da, kinsa writer dia. Aha. Moses. Okay, so ato lang tungutan na diha mao nay kusog niya mapainobsanon. Apan sa diha ngang iyang kusog nga pagkamapainobsanon gisulayan. Hallelujah. Natunaw ang iyang pagkamapainobsanon sa chapter 20. Sa chapter 20, mauni ang nahitabo. Ang mga katawhan sa Israelites, nangabot sila sa deserto dito sa Sin. Unya sila nagapuyo dapit sa Kades. Dito si Miriam namatay o gilubong siya. Unya, niadtong dapita sa verse 2, Numeros chapter 20 verse 2, there was no water for the community. Og ang mga tao didto
nagakatigom sila ngadto kang Moses ug kang Aaron, naglinalisay, naginawayay, og si Moses miingon, og sila miingon kang Moses, if only we had died when our brother fell dead before the Lord, why did you bring the Lord's community into this desert? Kung mga matay man lang di ay kami, nganong gidalaman kami dinhi? Nga kami ug among mga livestock, mga matay usab. Why did you bring us up out of Egypt to this terrible place? Moses, nganong gidalaman mi ninyo dinhi? Nganong gidalaman mi? Walay mga pagkaon nga makita, grapes, vines, pomegranates, and there is no water to drink. Iyon siya. Wala. Disyerto kining gidalahan nimo namo dinhi. Og si Moses miadto sa panagtigom diha sa entrance sa maong balong-balong sa ilang panagtigom og mihapa siya. Og ang himaya sa Dios and the glory of the Lord appeared to them. Verse 7, the Lord said to Moses, pagkuha og kanang sungkod, ikaw ug ang imong igsuon nga si Aaron, unya tiguma sila, unya sultihi ang bato nga makakita sila, unya mugawas gayud diha ang tubig. You will bring water out of the rock and for the community so they and their livestock can drink. Maunay sugo sa Ginoo, Moses, pagkuha og sungkod, kamong duha si Aaron, unya sultihi kanang bato nga makakita sila, unya mugawas ang tubig og diha iyon siya ang tibuok komunidad, ingon siya makainom na sila og ang ilang mga hayop. Verse 9, gikuha ni Moses ang iyang sungkod, tubangan sa presensya sa Ginoo, sumala sa giingon sa Ginoo kaniya, siya og si Aaron na adto sa tigom uban kanila, og diha silang tubangan, diha ang bato. Si Moses miingon kanila, paminaw kamong mga sukihan. Iyon siya, paminaw kamong mga sukihan. Must we bring you water out of this rock? Unya sa verse 11, si Moses mibakyaw sa iyang sungkod og iyang bunalan makaduha ang bato. Maotoy nakaamong. Ang tugon sa Ginoo ayaw bunali, sultihi lang ang bato. Apan tungod kay si Moses, niadtong panahona, ang iyang pagmapainobsanon natunaw og nahimo siyang nasuko siya. Og inay unta niya sultihan ang bato, iyang gibunalan. Mauni. Gikan ni Moses, siya o sa kataong mapainobsanon, apan sa diha nga niabot na sa tumoy sa iyang pagmapainobsanon, wala makita ang pagmapainobsanon. Moto'y hinungdan og nakaamong nga wala siya makasulod sa gisaad sa Ginoo. Si Abraham, ang iya usab nga kusog, ang pagtuo, apan sa dihang ni kanaog sala sa Ehipto, ang iyang pagtuo natunaw. Kay nahadlok siya, napatyon tungod sa iyang asawa. Ingon siya, ing na lang nga igsuon ta, aron mabuhi ako. Ug dili ako nila patyon. Tinuod magina. Pag ingon igsuon, gibuhi nilag maayo si Abraham. Kaya kung giingon pangabana, gipatay gyud si Abraham. Si Pedro mao gihapon usa ka taong isog, ang iyang kusog mao ang iyang pagkaisog. Apan sa dihang niabot na sa tumoy, sa punto sa iyang pagkaisog, natunaw ang iyang pagkaisog. Katulo, niya gilimod ang Ginoo. Nahadlok siya niadtong panahon. Human niadto sa dihang
na-realize niya nga tinuod ang gisulti sa Ginoo, nihilak siya. Tama di ay ang giingon sa Ginoo, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Mga igsuon sa atong panahon karon, Ginoo ra gyud ang atong kusog. Ginoo ra, ang among trabaho mao ra gyud ang pagwali, ang pagdasig kaninyo. Ug human niya na kamo ang magpili. Kay kun ako ang inyong tan-awon, praise the Lord, mapakyas ang tao. Sa atong panahon karon, kanang maminaw ko sa uban na maingon, barog yuta, tinuod man na. Kay naa pa man ta. Pero kung hagpato na gani ang tao, diha na mailah kung asa gyud ka tinuod, mudapig. Gawas kon napundar ang imong kalig-on sa ngalan sa Ginoo. Wala mapundar sa kalig-on sa tao. Hallelujah. Sa atong panahon, mauna ni. Amen? Praise God. Niingon ang Ginoo, ako nagaampo kanimo, Pedro. Nga ang imong pagtuo, praise the Lord, dili ka na mawala. Og nahibalo si Jesus na diha di ay sa pag-ampo, nahibalo gyud. Dili mapakyas ang imong mga pag-ampo. Ingon siya, balik og liguna ang imong mga igsuon. Mga igsuon ko diha kang Kristo, kining panahon na ang Dios nangita, si Kristo mismo nangita og mga magtotoo nga lig-on diha sa Ginoo, dili lang sa istorya. Hallelujah. Amen. Okay. So mauni ang iyang giingon, I have prayed for you. Nakaampo na kunimo, that your faith, Simon, that your faith may not fail. Lisod ang pagtuo kon mawala ni. Ang imong pagtuo kon matunaw na ni, lisod. Pag-abot sa akto. Hallelujah. So nagkinahanglan gyud ta na lawom, klaro, tinuod ang imong pagtuo. Kay diha sa imong tinuod nga pagtuo, na diha ang insaktong desisyon. Okay. Number 1. Sa atong panahon karon, dili naman ta mailad og kinsa pang diyosa. Daghan ang nagpaga-Dios karon. Walay lain, pabilin kita nga nagatuo diha kang Kristo. Amen? Iyon siya, ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa langit sa akong amahan, kundili pinaagi kanako. Daghang Dios karon nga maila sa tao, apan usa ra gyud ang tinuod nga Dios nga maoy makaluwas sa tao. Mao si Ginoong Hesukristo. Gani, kung paagi o mga pagtulunan sa nagkanalaing Diyos, naaman gihapoy Diyos sila, apan makita nimo ang ilahang mga pamaagi. Okay. Mga pungsoy-pungsoy ug unsa pa diha ang ilahang gihuptan. Walay laing Dios. Ingon ang Ginoo, Simon,
Ako nagaampo kanimo ngang imong pagtuo dili mawala. Ug human ni ana balik sa imong mga igsoon. Liguna sila. Ang libro sa epistula, dili lang sa atong panahon, sa una pa ni, na naanay mga tao nga nagapakatag sila sa ilang pamaagi sa pagtulunan. Sa ilang mga Diyos o ang ilang mga pamaagi. Gani ang Old Testament, bisan ang mga taga-Israel, nangawala sila. Tungod kay bisan nakita o nadungog na gyud nila ang tingog sa Ginoo, apan misukwahi paghihapon sila. Sa atong panahon karon, walay laing Dios. Ang tinuod gayod nga Dios, mao'y sor sa kinabuhi, mao'y sor sa tanan. Nga nakapakaon kanila diha sa taliwala sa disyerto. Nagpaulan ug pagkaon, mana, milagro. Kung sa adlaw, panganod nga nagauna. Nagaguide, nagauna siya. Kung sa gabi, kalayo siya. Kung dili pa kapoy ang ilang mga lawas, nagalakaw sila. Ang atong Diyos, Diyos sa mga milagro. Nang lakaw sila sulod sa dugayng panahon, 40 years, nga nag-travel sila dito sa disyerto, og ingon ang Biblia, wala sila'y dala nga malita kay magdalagdaghang ilisan. Wala. Ingon ang Biblia, ang ilang mga sinina, wala mga lata, wala maunsa, wala mabaho. Dili sama sa atong panahon ng atong mga sinina giampingan nato kay ngano daghanang mga gipang ampingan nga mga ipangsuot. Pero moabot yung panahon, ang akong uyuan patay naman to siya. Pagsugod kuno gera dinhi sa Mindanao ni adtong 1940s, panahon sa hapon. Wala may malitak kaban. Gikan sa Davao, gibaktas nila paingon sa Cagayan. Lukdo siya sa kaban, kay naa dito ang iyang mga pantalon o mga sinina. Okay. Niya ba si Yaya Susing? Ana? Okay. Ato ara. Okay, ilan na si Yaya? Si Tata Sebio. Okay, katos Tata Sebio, dago kay tuglawas, kining mga mulina, mga dagko tagas. Katong akong papa, kato sila sa Tata Sebio, mulukdo tuglano, tag 150 kilos, 200 kilos nga baka. Mulatay pag yun nagdamyo. Ano akong amahan, akong papa, dagko tug mga lawas sila. Ingon tong akong uyuan, pagsugod sa samok sa Pilipinas, kay nagbinumbahay naman ang Pilipinas hangtod ang Mindanao gipangbumbahan. Wala na'y barko nga mo biyahe, wala na'y truck nga mo biyahe. Aron makauli sila sa Siquijor. Nagbakta sila gikan sa Davao paingon sa Cagayan. Shortcut sila diha ng bukid diha. Wa pagani kuno sila kaabot sa usa ka bukid. Ang iyang usa kakaban nga sinina gibilin. Dili na makayag lukdo. Na pila ra to, kaya ra gusto niya ilukdo kay kusgan nga tao to. Mulukdo ko to 200 kilos na baka. Unya dako kayo kanang 200, bulky kayo na. Dako tan-awon kay sa tao. Lukdo na niya. Oh, pareha ba na naasay bugat 100 kilos nga gapas o 100 kilos nga bugas. Pareho ra. Pero asay dako. Anara. Pagtabok pa lang nila sa kalinan, nadala daw niya ang iyahang usa ka kaban na bisti. Pagsaka na sa bukid, bilin. Di na gyud makaya.
Mora gikalintura ang akong uyuan mo yang sulti sa buhi pa siya. Nagbakta sila paingon sa Cagayan nga wa na gyud siya dala. Ang iyang mga tiil na nga samad tungod sa kalayo gikapoy. Ingon siya pila ka bulan binaktas nila. Pero ang Israel, praise the Lord, nang lakaw sila nga wa gyud dalang biste. Ngano? Naaman ang Dios uban kanila. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Naaman ang Dios uban kanila. Mao, nga gikinahanglan, lig-unon nimo ang imong sarili. Paglig-on igsuon. Usaragyod ang Dios nga angayan natong iuban si Ginoong Hesukristo. Ikaduha, kay diha man sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo ang pulong guniti. Ayaw gunit og laing pulong. Ang pulong sa Ginoo. Okay. Dinhi sa libro sa Santiago, chapter 1. Nagaingon dinhi ang chapter 1, verse 19. My dear brothers, niingon si Santiago, nga sumusunod or follower ni Jesus Christ. Iyon siya timanin ninyo kini. Take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Og masuko kuno ayaw yun pag wild. Kay kuno ang kasuko, dili kini magahatod kanimo sa tinuod nga pagkamatarong sa kinabuhi. Nga maoy, gipangandoy sa Ginoo. For man's anger does not bring about the righteous life that God's desire. Kung masuko ka, hinay lang. Verse 21, therefore, busa, lugdi ninyo ang tanang maot, get rid of all moral filth, maot, nga kinaiya, and the evil that is so prevalent, nga maoy naglabi sa kinabuhi, and humbly accept the word, ug maoy tumana, maoy dawata, maoy buhata, ang pulong nga igatisok diha kanimo. Kansa nga kini, maoy nagahatag og kaayuhan, kaluwasan kanimo. Amen. Verse 22. Dili lang ikaw maminaw sa wali, di lang kay ikaw maminaw sa pulong, nga mao'y hinungdan nga ikaw nalimbungan. Buhata, unsay giingon sa pulong. Do what it says. Buhata. Kaya ang uban bitaw nga wala magbuhat, wala man makasulod sa gisaad sa Ginoo. Mao ning giingon sa Hebrews chapter 4. Kitang na nagpanuo nga nagabuhat, nakasulod. Maura man eh. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Buhata ang giingon sa pulong. Verse 23. Anyone who listen to the word, bisan kinsang naminaw sa pulong, apan wala magatuman niini, nahisama siya sa usa ka tawo nga nagatanaw sa salamin. Unya human ni ana, sa dihang mutalikod siya, mahikalimot siya unsang dagwaya siya. But the man who looks intently
Apan ang tao nga nagatutok gayon og maayo, diha sa hingpit nga balaod nga nagahatag sa kagawasan, unya nagapadayon siya niini, dili gyud niya kalimtan ang iyang nadungog. Apan mutuman hinuon siya niini, unya he will be blessed in what he does. Amen. Panalanginan siya sa tanang pagabuhaton kaniya. Hallelujah. Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Maayo. Mao ni nag-ingon ang Ginoo, Pedro, baliki sila. Liguna sila. Kay kung dili man gani ang Kristohanon malig-on, mauna, dili makamaong mo barog. Hallelujah. Ikatulo, niingon ang Ginoo, baliki sila, liguna sila, nausaragyod ang Dios. Liguna sila, diha sa Dios, ang pulong sa Dios. Liguna sila, nga sa ilang pagsunod sa pulong, mulakaw sila sa pagtuo. Hallelujah. Hebrews chapter 12. Salamat sa Ginoo. Verse 1. Busa samtang kita ginalibutan man sa mabaga nga mga panganod sa witnesses. Okay. Saksi. Ginalibutan kita sa makabaga sa panganod nga mga saksi. Let us throw off everything that hinders. Siya arog dili kita kahibalog unsa nang nakababag sa kinabuhi. Kabalo kita, oy. Okay, kaya kung dili ka kabalo, wala ka sa kaalam sa Ginoo, walay divine wisdom. Unsa tong kahulugan sa wisdom? Is to recognize right from wrong. Throw off everything that hinders, siya di kita kasabot aning isalikway ang tanang babag, nga mao ang sala, nga mao'y nakapandol, the sin that so easily entangles. And let us run, padayon igsoon, with perseverance, the race marked out for us. Dagan, may gani kay nahiapil kita sa tawag. May panahon na moingon ko, Lord, salamat, na usa ko sa imong gipili, sa wala pa di ay ako matao. Sulod pa sa taguangkan sa akong inahan, nailhan mo na ako, ang akong mga bukog, imong giayo sa pagpahilo na nailhan kay naa kay plano, dili lang ako, kamo. Mga tao sa Dios mingon, Amen. Mga sundalo ni Kristo mingon, Amen. Be strong. Hallelujah. Okay. With perseverance, the race marked out for us. Wow. Perting kawaw kaayo ani. Nahiapil di ay ta. Unya, verse 2, ingon siya ayaw tutok og lain. Tutok sa Ginoo. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Verse 3, verse 3 and verse 4, mauni ang atong inspirasyon. Mauni ang atong inspirasyon sa dihang muabot ang panahon na maluya. Kining verse 3, verse 4, consider him who endured such opposition from sinful men. Tanawa siya.
Bisan magamay, wa gayud siya musibog. Batok ni ining mga tao. Nga wa gyud mo hunong sa pagpanamastamas kaniya. Ingon siya dinhi, so that you will not grow weary and lose heart. Maaron-aron usab kita dili maluya. Tanawa siya, si Jesus, nga bisan gamay. Segundo nga misibog siya, wala. Gihimo niya kini aron dili kita maluya. Panahon nga bation nato nga moarag naatas sa mga kaluyahon. Verse 4, in your struggle against sin, kay niya pamanta sa kalibutan. Hallelujah. Kay niya pamanta sa kalibutan na sagol ta. Nasagol ta. Morning ingon ang writer, struggle against sin. You have not yet resisted to the point of shedding your blood. Wala pa gayod kita katuloy dugo sa maniya. And you have forgotten the word of encouragement that addresses you as a son. Nagdasig gayod ka nato. Dili gyud nato kalimtan kanang nagdasig ka nato nga siya miingon, ikaw akong mga anak, kamo akong mga anak. My son, do not make light of the Lord's discipline, and do not lose heart when He rebukes you. Wow! Mao na nga nindot gid ini nga makadungog tagwali na moarag matunong ta ba kay ma-awaken moarag makaingon moarag tama gyud natamaan gyud ko. So ingon siya, my son, ayaw gyud ninyo ikasubo ang pagdisiplina, and do not lose heart when He rebukes you, because the Lord's discipline those He loves. Ang tanang gihigog mamingon amen. And He punish everyone He accept as a son. Okay. Iyon siya naagyoy mga pitik panagsa. Kay ang amahan mo disiplina gid na sa iyang mga anak. Verse 7, endure hardship as discipline. Iyon siya, igwantaha lang. God is treating you as a son tungod kay siya man ang atong tatay, kita ang iyang mga anak. For what sons is not disciplined by his father? Wala ba di ay anak nga gidisiplina sa iyang amahan? Kay kung wala, ingon siya sa verse 8, if you are not disciplined and everyone undergoes discipline, then you are illegitimate children and not true son. Kung wala man kuno ka disiplina ha, kay ingon man gyud niini nga muagi magyug disiplina ang mga anak, aw kay wa man di ay ka disiplina ha, oy pinaangkan di ay ka ug dili ka tinuod nga anak. Mga igsoon, pangitao nato kanang madisiplina di ay kita. Kaya kung dili kita mudawat niya ng disiplina, samara nga dirigireject nimo. Ang nagtawag o nagpili ka nato sa wala pa kita matao sa Ginoo. Okay. Moreover, we have all had human father who discipline us and we respect them for it. Sama ba ka nato karon nga naatay mga ginikanan? Gidisiplina man ta sa atong mga ginikanan. Ug ato maganing gitahod sila. How much more should we submit to the Father of our spirit? Mas lalo nga kita magpailalom o mudawat sa atong langitong amahan. And live. Verse 10. Our Father discipline us for a little while as they do best. But God discipline us for our good. Kung gidisiplina man kita sa atong mga amahan, sa mubo lang panahon, alang sa mga ikaayo, unsa pagkaha ang disiplina sa Ginoo nga nagahatod og kaayuhan, that we may share in His holiness, aron kita makaambit sa iyang pagkabalaan. Mao man ni ang tuyo di ay sa pagdisiplina, ang tuyo di ay sa wali, aron ang atong kinabuhi mausab og mahimo kita nga mag-aambit
sa pagkabalaanon sa kinabuhi sa atong langitnong Amahan. Amen. Verse 11, no discipline seems pleasant at the time, but painful. Tinuod yun na. Walay disiplina nga dili gyud bation. Later on, however, it produced a harvest of righteousness. Kini di ay mga butanga nga magahatod kanato ang iyang disiplina, magaharvest di ay kita og pagkamatarong and peace for those who had been trained by it. Pagkamatarong og makadawat pagayod sa tinuod nga kalinaw. Peace. Kay kung dili manggod kita magpadisiplina sa pulong, sige ra gyud ta ni ani. Sige ra gyud ta ni ani kabangga. Sige ra gyud ta ni ani no, walay peace. Unya walay righteousness for those who had been trained by it. Okay. Verse 12, therefore, busa, strengthen your feeble arm. Kung moarag nahuy-huy man kuno ang imong abaga, iyon siya, liguna ang nahuy-huy mong abaga, and weakness o ang imong mga tuhod. Verse 13, make level paths for your feet, pataga na ang imong mga dalan, so that the lame may not be disabled, but rather healed. Maayo ba ang pulong sa Dios? Maayo. Ikaupat, ingon ang Ginoo kang Pedro, nagampo ko kanimo Pedro ngang imong faith dili mabahagbong. Humani ana Pedro, balik og liguna sila. Liguna sa Dios, liguna sa pulong, ug mubarog sa pagtuo, og labaw sa tanan sa dihang moabot na ang akto sa pagsulay. Kani ba? Akto na gyud ni. Mayo lang og nag-uban-uban ta permis payag kay mo arag daghan kaayo nindot mapuna mag-uban-uban dano kay maglinig unay yan istorya-istoryay kanang ikaw na lang gyud usa. Akto. Hallelujah. Si Jesus, kauban sa iyang mga disipulo. Pag-abot sa akto, ang iyang mga disipulo gibilin, siya ray gidala. Kung ikaw kadto, pero kay isog manggid si Pedro, gisundan gid niya. Gisundan niya. Tan-aw niya kung sa buhaton nila. Uy, mas powerful man sila kay kang Pedro. Moto natunaw ang iyang kaisog. Gipangutana gyud, gisulayan gyud. Dili ba kauban ka? Ambot, wala ko kaila. Kinsa ka na siya? Oh, nipalayo siya. Ang imong sinultihan mo, rag pareho sa iya. Di ba kauban mo? Malikas pa siya. Wala ko kailangan ninyo magugpugson. Pag-abot sa ikatulo, nitugtugaok ang manok, nihilak siya. Kitaan yun niya nga gikulata, gisumba, gibunalan, giludan. Inig katumba. Kabalo ba si Jesus nga naas Pedro? Nagpahipi sa plane. Kabalo siya. Gisumbag, tumba siya. Tanaw si Pedro. Pagkatumba ni Jesus, mutanaw po siya ni Pedro. Birahon na po si Jesus, si karan dere, tumba na po. Mulili na po si Pedro dito, mulili na po si Jesus, tinanaway silang duha. Kontak pirmi ang ilang mga mata. Pedro, morag nanay minsay, Pedro, asa naman tong imong giingon nga andam ka magpakamatay uban ako. Nihilak siya. Mga igsuon ka ng word trust. Trust in the Lord, tinuod man na. Pero sa pag-abot sa akto, praise God, mangayo tagkusog sa Ginoo. Wala magpasabot nga nang hambog ta nga kaya nato. Naninguha, naningkamot kita. Mao di ay nga nag-ingon siya, kung wala ako, wala kamoy mahimo.
Okay. Ingon ang Ginoo, Pedro, nagaampo ko kanimo ngang imong pagtuo dili mahagbong. Ang atong kapital pagtuo. Kung nagatuo ka nga ang Ginoo mubalik siya, rapture, maunay gipangita nga klase nga pagtuo. Kung nagatuo ka nga human niini naa pagyud langit nga giandam sa Ginoo, kana mo nay maayo. Kining tanan nakita ba nato nakaadto ba tag langit? Nakita ba nato nga naa nay rapture? Wala. Pagtuo. Mao di ay napipila ra ang makasurvive. Nagdepende sa imong kasing-kasing o giunsa nimo ang imong kaugalingon nga mituo ka. O ang tinuod, ang genuine faith, dili na gyud na mo wave. Ang mga tinunan sa una, nag-wave ba sila? Nag-wave. Pero sa diha nga na-realize nila, balik sila. Hangtod si Pedro. Praise the Lord. Okay. 1 Peter chapter 4. Verse 12. Dear friends, do not be surprised at the painful trial you are suffering, as though something strange were happening to you. Verse 13, but rejoice that you participate in the suffering of Christ. Pagkalipay nga ikaw nakaapil o nakaambit ni ining pag-antos diha kang Kristo, so that you may be overjoyed when His glory is revealed. Sa diha nga ipadayag na ang iyang himaya, overjoyed if you are insulted because of the name of Christ. Mao na ni ron. Muabot na gyud tani. Kung ikaw man lutuson sa ngalan ni Kristo, bulahan ka. Ayaw kahadlok. For the Spirit of glory and of God rest on you. Wow! Ang pagkabahin-bahin sa atong panahon, mauna ni. If you are insulted because of Christ, kung gilutos man ka tungod pagsunod sa Ginoo, bulahan ka. Verse 15, if you suffer, kay nag-antos man ka, it should not be as a murderer. Kung nag-antos ka, apan ka na pag-antos, wala ka mag-antos kay makasasala ka, mamumuno ka, or kawatan ka, or any other kind of criminal, or even as a meddler. Verse 16, however, tungod niini, kay nag-antos ka, ingon nga Kristohanon, ayaw ikaulaw. Nag-antos ka, tungod kang Kristo, gilutos ka, tungod kang Kristo, sa imo pag-antos, wala man ka mag-antos kay nakapatay ka, nagbuhat kag dautan, nag-antos ka kay gilutos ka, ayaw ka ulaw. Ayaw ka hadlok. But praise God, dahil gahinon ang Dios nga ikaw nakaambit ni ining ngalana. Verse 17, for it is time for judgment, kay panahon na kini nga maila na.
Diha magsugod ra ba ang hukom sa pamilya? Mga Kristohanon, pamilya sa Dios, and if it begins with us, kay magsugod man kini kanato, what will the outcome before those who do not obey? Katong wala managsunod. Unsa kahay ilang abuton niadtong wala maglig-on sa ebanghelyo sa Ginoo. Sumala, and it is hard. Verse 18, kung lisod man ang matarong maluwas, unsa pagkaha kadtong dili tinuod nga matarong. Hallelujah. O niya, sinner. Ungodly and the sinner. Verse 19. So then, those who suffer according to God's will. Okay, karon, kadtong nag-antos tungod kay nagsunod man sa kabubuton sa Ginoo, should commit themselves to their faithful Creator. Sunod yun, kanunay, diha sa atong matinud-anong magbubuhat, and continue to do good. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Continue to do good. Wow. Wala gyud ta masayop sa pagsunod sa pulong. Okay, gihisgutan man ako ang kusog ni Abraham. Gihisgutan man nato kung asa ang ilahang strength. Si Abraham sa faith, pero natunaw ang iyang faith. Gihisgutan nato ang kusog ni Moses. Ang kang Moses, mapainubsanon, pero nahimong isog siya. Mapainubsanon ha? Naisog siya. Giingnan siya nga, sultiha ang bato, gibunalan niya. Nganong gibunalan, kinasuko na siya. Si Pedro asa ang iyang kusog. Isog siya, brave. Pero sa dihang nga niabot ang panahon, akto yun. Natunaw ang iyang kaisog. Okay, balihon na to kini. Kumusta ka? Asa ang imong kusog karon? Dili ko kahibalo. Kamuray na hibalo. Kumusta mo? Asa ang inyong kusog karon? Kusgan ba ang imong pagtuo? Kusgan ba ang imong gugma sa Dios? O gugma sa kalibutan ang kusog nga naa nimo? Ikaw rang mag-evaluate niini. Kumusta ka? Kusgan ba ang pagkamapainubsanon sama ni Moses? O kusgan ba ang imong pagkadali mahiubos? Dali mahiubos, dali mangluod. Kusog ba na siya sa imong kinabuhi? Ikaw ang mag-evaluate. Dili paulahi. Hallelujah. Tama ba? Asa ang kusog nimo karon? Kusog ba sa espiritu? O kusog ba sa flesh? Okay, adto ta sa espiritu, kusog ang espiritu. Romans chapter 8 ug sa Galatians chapter 6. Romans chapter 8. Verse 5. Kadtong nagkinabuhi sa unod, ang ilang hunahuna nakasit na daan sa ilang unod-non nga pangandoy. But those who live in accordance with the Spirit
kadtong nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, spirit, ang ilang hunahuna nakasit na sa espirituhanong pagkinabuhi, spirit desire. Verse 6, kay ang panghunahuna sa masalanong kinabuhi, the mind of a sinful man, kay ang panghunahuna sa masalanong pagkinabuhi, kamatayon. Apan ang panghunahuna nga kontrolado sa espiritu, kinabuhi. Wow. Gawa sa kinabuhi, naapagyoy kalinaw. Amen. Magsigi gani gubot ang imong kinabuhi, dili pa na mao. Apan kung nagka-enjoy ka na sa kalinaw, kana, nakasulod ka. Ayaw ingna nga dinhi naglikay kag buhat og daotan adto sa gawas ka naglikay kag buhat og daotan adto sa gawas pwede ka magdinautan kay moingon wa may nahibalo, walay aso nga makumkom. Ang tanang sekreto, what is secret means? Secret means is heard by the big large number of people. Nagtuutan na sekreto, why naghibalo? Okay, wa ka kahibalo, nahibaw-an ka na. Inig-agi na nimo, mailhan na, nakaila na. Ngano, walay aso nga makumkum, igsuon, paminaw. Kung kusog man ang imong unod karong panahona, kung mauman ka na, gikinahanglan gayod nga maninguha kapag ayo. Amen? Paninguha pag-ayo. Kay dinhira gyud ta mabasi, kanira gyud wala nilain pa. Paninguha gyud maayo. Pangayua sa Dios. Dili pwede na moarag makadungog ta mula bayra kining atong pag-anhi dinhi sagrado ni. Kining atong pagbayaw sa atong mga kamot uban ang Ginoo ni ani. Kining atong pagdaig, kining pagpaminaw. Praise the Lord. Bililhon at ubangan sa Dios. Kung dili ka maningkamot ni ini, praise the Lord, wala na second chance sa rapture. Ayaw mugtuon ni ana nga naapay second chance. Matud pa nila, kung dili ka madala sa rapture, ang second chance magpaputol sa liog ka maluwas. Walay second chance. Kay kining rapture para rani sa mga hintil, dili kita ang tag-iya sa kaluwasan, mga igsoon. Iuli ni sa Israel, gani ang Israel, nag-ingon ng Biblia, dili punta ng Israel maluwas. Siguro na yung mga half-Jew o sa pagkadiya, nabalo, Ginoo, nag-ingon ng Biblia, dili tanan. Ibalik ang kaluwasan. Kay grasya ra maning atoa. Grasya ra. Ibalik ang kaluwasan sa ila. Hallelujah. Mo nang giingon sa Matthew chapter 24, maturo na, nagagaling ang duha, ang usa, kuhaon, o ang usa, ibilin. Okay, warning, mauni. Kung nagatuo ka sa pulong sa Ginoo, nagatuo ka, ang atong kapital, pagtuo ra gyud ni kanira. Og ang tanang gisaad sa Ginoo, dili na gyud ni mausab. Mga igsoon, murag akong gibali sa inyo karon ba? Asa ang inyong kusog? Kusog ba ang imong pagtuo karon? Maayo. Kusog ba ang imong gugma sa Dios? Maayo.
Kusog ba ang imong pagkamapainubsanon? Maayo. Okay. Apan, kung makita nato dinhi na mas kusog ang imong flesh, paninguha, paningkamot igsuon. Dili na ni panahon karon nga may ubos ta, dili na ni panahon tutok kita sa Ginoo. Kitang tanan wala magpasabot nga ako perfect, naningkamot ako. Maningkamot kita nga duna gayoy dakong kausaban sa kinabuhi. Puy ang pagamatarong, puy ang kalinaw. Kay nag-ingon siya, gawas kanako, wala gayod kamoy mahimo. Niingon si Jesus, Pedro, ako nag-ampo kanimo, ngang imong pagtuo dili gayod mahagbong. Human ni ana Pedro, baliki sila, og lig-on na sila. Hallelujah. Sumasabta nato kini, nga ang Dios nangita ang mga tao nga kusganon, lig-on. Hallelujah. Amen. Amen. Okay, padayon taon niya. Ang pulong sa Dios maayo. Ang pulong sa Dios nagahatag kanatog kalig-on ug kusog. Salamat sa Ginoo. Magapanindog kita. Praise God. Ikaw ra ang mahibalo kung asa ang imong kusog. Pangayo sa Ginoo, pangayog pasaylo sa Ginoo. Unya sa dihang mangayog pasaylo, sugdi ang pagkinabuhing Dios nun. Kay wala tamuan dinhi aron pagkitang tao nga musimba Kristohanon wala. Ni anhi ta dinhi tubangan sa Ginoo. Og ang tanang hugaw sulod sa atong kasing-kasing kinahanglan hinluan yun ni. Mo nagiingon sa Ephesians chapter 5:26 nga hugasan sa tubig pinaagi sa iyang pulong. Taas ang atong makamot Ginoo, salamat. Gisusi nimo ang among kinasuluran kung asa ang among mga kusog karon. Nagaampo ako Ginoo nga kining ani kanamo kung asa man ang kusog namo sa espiritu ba o sa unod ba. Nagaambo kami Lord, nga tabangi kami nga mahimo kaming magusganon sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Nga maglakaw kami diha sa matinud-anon nga pagtuo uban ang imong pulong. Tungod kay kung wala ikaw, wala gid kami mahimo. Mga Ginoo, pasayloa kami. Himua Ginoo nga kami mo'y mahimo nga panag-ingnan alang sa uban. Kay nagaingon man ikaw, kami ang mahimong kahayag. Kay ikaw man ang among kahayag. Mga Ginoo, niining among sitwasyon karon mas sulayan gayod Ginoo. Kung asa kami nagmakusganon karon. Hallelujah. Silyuhi ang mga pag-ampo. Silang may bayaw di hugi. Ang ilang panimalay, bana asawa, kabataan ug mga apo, mga bisita. Wala kami muanhi dinhi Ginoo aron unsay amo pagabuhat kung dili aron malig-on kami sa imong pulong. Tungod kay diha sa imong pulong naaman ang among paglaom. Diha sa imong pulong ang among kinabuhi, naa diha kanimo. Mga salamat nga ikaw nagapahinumdum kanunay kanamo ug imong gi-evaluate ang among makinabuhi. Among ipasalamatan kini sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Amen. Hallelujah. Ang tanang mga lig-on moingon og amen. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Dios. O ang mensahe sa pulong sa Ginoo
usa ka hagit sa atong kinabuhi sa atong panahon karon. Mao nga lig-unon nato ang atong pagtuo o susuhon nato ang atong mga kaugalingon kung asa ang kusog nga aniya ka nato. Mao nga nasayod kita nga ang Dios na igugma gayud ka nato. Mao nga ang pulong nga atong nadungog karon usa ka pagpahinumdum, pagpasidaan kung unsa na or asa na ang atong kahimtang karon sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Mao nga salamat sa Dios nga ang Dios nagahatag kanato og panag-ingnan sa kinabuhi ni Apostol Pedro. Yes, Lord. Nga Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, tiyan o haon, sugatong na siya. Ikaw o ako, tiyan o haon, layo panganunod kalipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutok katahon, ang langit lulubulawan ang ating pagalatan, daw sa langit ang iyang kadan-an kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na'y kamatayon, Jesus. Lunlon tanan kalikan, uban sa atong Diyos, kanindot ang siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, kayangan sa makagila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na bumituloy, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, tiyan o haon, sugaton na siya. Ikaw o ako, tiyan o haon, lalinong nagdusa, panganod lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagilan, wala na'y kamatayon, lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matamo. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagilan, wala